and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Ipalayo ko na ang akong kagalingon sa tao nga akong gipangandoy. He's just too high to reach. Who knows? Mamiss ko niya kung mawa na unya ko sa iyang pananaw. That won't happen. Really, Jake? What if it's gonna happen? Kung ikaw ba ang maong lalaki ug masuta nimo sa imong kagalingon nga mahinungdanon day ang maong babae, diyang wa na siya, would you rather go after her? Apason mo ba siya kung asa siya paingon? I mean, ako. Apason ba ko nimo? Never. Makes sense. Ay no nga dili mo kana buhaton. Kadiyot din. May sauce sa kilid sa mong baba. Kipahiran niya. Sayang to ang kilid sa baba ni Dana. Welcome. You two look good together. Kadiyot lang. Unsa pa'y score ninyo duha, ha? Dana? Andy? Lola? What? Dili ba mahimong mangutana si Lola? We're close. How close, iho? Oh, ingon ini ka close. Iyang gipaato pang niya si Dana. Hapit na magtikit ang ilang na. Oh. Hey. Nakakami sa inyong atubangan, ha? Tingali bayag malimot ka mo. Og ni asab ta atubangan sa kananan. May mo bang pilion ninyo ang lugar nga magningon mo, anak? What? Waman may ibuhat nga dautan, kuya. You are being cheesy. Sa bakon, naturally sweet lang yun si Andy. May mo ba? Let's just eat silently. Sige na, Juan. Murag wa ko makakita ni mong mikaon og maayo. Kaon. Ni aman bitaw, ma'am. Nagkaon ako. Come on. Join me. Let's have some tea. Ganahan sa kong mag-tea sa dili pa ko muhigda. Mas dali ko makatog ni ining klasiha sa tsa. Here. Ipisan ko ang imong tasa. Salamat. Go on. Sip. Humot. It's chamomile. Ay, kabala ka. Daghan ko ni Ana din sa mansyon. Dili ko magpawaog stock ni Ana. Hatagan ti ka. Gikan pa ka na sa Japan. Salamat, ma'am. Abi, nalimot ka na, Sam. Yeah, babe. Panganad-anad na lagi og tawag og lola ni Lola. I'm glad nga nakita kong komportable na kamo sa usag-usa karon, Abigail. Ipanghinaot ko nga unta. Magmalipayon og magmalinawon ang tukuron unya ninyong pamilya. Nara sila si Abby ug Jeric. Uban siyang lola. Ug nag-agbay si Jeric ng Abby. Ug mapahiyumot kayo kini. Hi. Ay, sorry ha nga nadugay mi ni Feby sa kusina. Nga nagkuha ining gibake na ko nga cookies. Let's go. Mo joint na nila ni Lola di sa gazebo. Una na mo din. Mag-CR na ako. Okay.
Febs, let's go. Truly, Apo. Nalipay kong nagtanaw ninyo karon ni Abigail. Kung nalipay ka, Lula, mas labaw pa kung nalipay. I think I'm on cloud 9 right now. Murag akong nakita nga gihatagan ako og chance ni Abi, Lula. Hinahinay na niya nga gibuksan ang iyang kasing-kasing alang nako. Oh, that's good to hear, Apo. Here's my baked cookies, Lola. Oh, Apo. Salamat. Oh, Jeric, tilawi kining giluto sa imong manghod. Jeric, oh. Ako na. Kaya ba ako mapunit? Oh, Jeric, you're being harsh. Oh, sorry. Si Abby. Ganina pa dyan kay kong nagpugong-pugong sa akong kaihiuin. Musunod ako sa CR. Ay! Adi! Aliw sa ko ni mo gibuhat ha? Anong kalag ko ni mong gibira din isud sa CR? Tingalik may makakay... Adi! Adi yun sa baboy! Iko! Ayokong hagip! Andy, Nagsabot ko. Di na mahimo. Wala ko'y katungod nga. Muhaok ni mo kay may lain na nag-iya ni mo. Pero Abi, igo na. Hunungan na ni Andy. Wa na ni paingnan pa. May Dana ka na. Si Dana na ang una-una. kung buot na naon, Abi, sa iyo na kinabuhaton. Pero, bisan sa una ko, di ko makabuhat. Andy. Ikaw pagyapon, Abi. Ikaw lang. Andy. Nakakita ka ba ni Abigail nga may paingon din ninang? Ay, ito apa ikaw dito sa pika, sir. Under repair man ang guna diha, sir. Mao ba? Sige na, salamat. Mauri nga nalangay sabi sa pagbalik dito sa gazebo. Dole ko sa CR nga gingon sa katabang. Mahal ka. Andy, sa pa. Buhiin ako pa. Ayaw Abi, pa. please. Uban ako. Andam na kong talikdan ang tanan. Alam niyo. Ako ang pili, Abi. Ako. Andy. Oh, Tao. May tao. pasagdi siya. Abigail? Si Jeric. Babe? Are you okay? Pabuto ka din sa gawa sa comfort room. Andy, sa pa. Buhiin ako. Abigail? Babe? Wa siya mutubag. Wa ka ko niya mabati, hindi ka sa soda. Oh my God. Teka, ligo sa lain, tabo niya diha. Kinahalang ka magkasuod ko. Das magal ko kinimpultahan kung gikinanglan. Babe! Babe, I'm coming in! Oh, Jesus Christ. Abi ko kung saan initabo ni mo di sa suod. Naglain gid og kalit ang akong tiyan. You're sweating. Ambi, trapuhan ko ang singot sa mga agtang. Salamat. Salamat. Tana, mamalag na ta dito sa nahimutangan ni Lola ni mo. Tana. Wait. Nalukot ang imong blouse sa luyo. Ha? Oh. There you go. Napaubos na ako. Naglupitan lang sa strap sa imong bra. Salamat. Jeric, may mo bang mananghit ko nga muuna sa pagpauli? Naglain gid ang akong tiyan. Oh, kung mo, ihatol talaga. Idungan ta na lang si Lolo sa pagpauli. May mong kami na lang ni Lolo ang mamauli. No, ihatol ta mo. Tara, manangitan ni Lola. Salamat.
Iya, may nakaon ka ba sa itong pagkaon karon nga wa ka makauyon o maong naglain ang imong tiyan? Uwa, gibugnawan lang tingali sa palibot. Oh, kun mao, sige. Makapauli na kamo si Juan. Ihatod na sila iho. Ako nang tawgon si Lolo dito sa iyang kwarto sa Leo. Ako na. Ayaw na, ako na lang. Fine. Andamon ko na lang ang sakinan. Magkita lang ta dito. Sige, tabi sa ninyo ha. Mauna na ako sa pagpauli din, Febs. Palihog na lang kung ingon ni Andy. Mapaulit naman ni Lolo ni mo. Mudungan lang ko ninyo. Den, mahimo ba ang mudungan na lang ko nila sa pagpauli? O ba nila ni Abby? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!